The anchor's views and statements on the preceding program does not necessarily reflect the views and opinions of Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology, Philippine Broadcasting Service, Marina News FM Management and staff. Uy mga ikay suunay ginuok ko na napukulibay na po sa Bisaya dili sa atong kitik-kitik pasiaw dili sa Marina News FM 106.7 sa tikitik pasiaw nilandong Bisaya ano problema sa gugma ay problema sa kwarta kay ginuok ko wala mo magnasara wa poy kwarta niya siya wala sa muamua chup At Juday. Happy birthday! Oh, di ba say? May mundag! Oy, tubag! Wow! Wow, Pasko na to, kinuong ko. Mutumot na to, kay 15 na ron. Wow! Mga medyo 2 days after 15. Lipay na kayo sila. Oo, di ba? Hala! May mundag, once again, may mundag. Assalamualaikum kalikutan. Buenos dias. Good morning! Happy Monday morning! Nobyembre 15, 2021. Ano na po kita? Di mo pa hulay tayo sa kadlaw. Yan na po, magsaba-saba na po ta. Mukatawa na po ta. Usaka simana, o di ba? Kaya na po kita sa programang makalingaw, o di ba? Huwag kagulanan, ang mag-uol, buak bagol-bagol, region ang wawo. May buntag, Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology. Happy lang dyan ha. Siyempre sa among college president Dr. Jaime Jalon, sir. Good morning. God bless po. Siyempre, Zilmasi family, may butang. Siyempre, si Sir Roderick D. Trejo ang din sa Student Affairs and Academic Services o ang Director siyempre, sa Corporate Affairs. Oo. Good morning, Sir and Mother Trejo. Siyempre, una na ito niya, pinanggat na capital pa Pasko in town, no? Wow! Itong Vice President for Administration and Finance, Sir Alvin Reyes, Sir. Madyong buntag diha. O, diba? Dr. Enelo B. Perez, itong Vice President for Academic Affairs, ba? Wow, Dr. David Ornado ang din sa College of Education and Liberal Arts with Ma'am Edith Feliciano, ang beautiful secretary and the faculty. Wow, Sir Nonito Gonzalez, the second mate, ang din sa College of Maritime Education. Good morning, Ma'am Sikabel, the beautiful secretary, Honey. Wow, Captain Lorente, Ma'am Chris Chong, diba, Sir George Oriaga, may buntag ka na itong tanan diya sa College of Maritime Education. Siyempre, Dr. Rizal Oriagang din sa College of Management Technology and the faculty and staff. Di ba? Enjoy lang, happy lang. Siyempre, Dr. Oliver Titong din sa College of Fisheries and Marine Sciences and the faculty and staff. Di ba? Ayo lang dyan, happy lang. And then I'm teaching ang Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology. Ito sila presidente, si Sir Narbasa. Siyempre, sa among mga hinigog mga estudyante, tanan. Okay na bang module? Okay ng module? Di ba? O nababaksin na ba? Ginawa ko, medyo siya. Wala pa dyan may ka ng QR code sa kuan. Kay medyo lisod kayo ang kuan, di ba? After 5 days pa. Ang uba na ang naulahi na ang nauna, wala pa dyan. Di ba? Matingala ta, di ba? Nana dyan ang kinabuhi. Nauna na sila. Mag-una sila. Papalahi lang ta. Pero magkita lang ta. At the end of the road. Wow! Basta happy lang. May butang tumasoki. From Luzon, sa Zamboanga City, sa mga peninsula. O kang Tibok, Kalibutan, may butang. So live na karon sa among FB page sa 106 may sa Marino News FM. O kang among, alam mo ko sa among text line, ang 0975-0723036. Check corrected by, di ba? Wow! Tamasok diya sa, labi na sa tong YouTube, no? Ang Marino News FM, siyempre, ang Zeno Radio, di ba? Siyempre, may buntag. Atong mga masukit from ni Papa Tolikomo, din mabot atong Sibya. Atong Sibya, sa Isabela City and Lamitan City, may buntag sa tanan, no? Di ba? Ingat lang. Halakao na, pamahaw. Ligo, maglimpyo, para walay sakit. Once limpyo ang tao, na alcohol, sa pakpak, ganon. Di, ito masakit, sa korek, di ba? Pero ayaw po pag-abusar. Kung kapoy gani, ayaw ligo.
naligo kay Ginoo ko. Walay namatay sa kabaho, dagang namatay sa arte. Oh, di ba na to? Tinuod jud na. Oo, ayaw jud, di ba? Oh, ang nag-istorya naigo pod. Tanawa. Sa kaarte naligo Ginoo ko. Ang itong kan lang kog art true. Oh, di ba na sa kinaba? Piapia. Basta piapi lang jud. Oh, di ba baba? Oh. Labi na dia sa lantawan si Chanda Ebol Pardo. Oh, si Mami Arjen, di ba Mami Arjen Pardo, di ba nasa and the company of Sabanas Bachoy. Salamat so kayo ha. Og ang dasisiyab snack ha. Salamat sa milk tea early in the morning. Salamat so kayo. Best Chang Chang, di ba? Best Frank Chang. Dahay, salamat so kayo sa milk tea early in the morning. Salamat so kayo. Og siyempre, di ba? Og si Miss Pilar Flores and Real VR. And siyempre, di ba? Atebit Myra and family dia sa Ayala. Salamat so kayo sa sponsor, ha? Di ba? Oscar Marmas Suribas. Salamat tayo sa milk tea, di ba? Ilan dyan lang ikuanan, nag-share dyan sila para lang dyan na ako. Salamat, Ay, di dahil pa na ako sa Marino FM, di ay. Siya dyan yan sila, Basta happy na salamat so kayo, ha? O, di ba? Siyempre, ito masuki diya sa Kainan Express. O, di ba? Buntag sa iyo, medyo kayo. Pakpak, ganon. Nas ko long hair, hala. Open ka kahapon ko long hair. Kay Sunday man, open man daw ka. Fully vaccinated man, di ba? Pakpak, ganon. O, di ba? O, diya Kainan Express diya sa Santa Cruz Market. O, medyo ka, mga pork chop, mga kuhanda, manok bisaya. O, di ba? Medyo kayo, di ba? O, happy lang. Kusok atong radyo diya. Hala, pag kuskip diya ko long hair. Nasa ang soundbox, di ba? O, ang hamja itiri. Wawawa ko mga ate daniyot kayo. O, yung mga pangumangko, no? Di ba? Happy lang, Jod. May buntag. Siyempre, Daddy Alex Menyosa diya sa El Hombre Sapatos. May buntag. Ang mga boys, may buntag. Man, El Hombre Sapatos. So, pwede po sa mga babae, ha? Mga sapatos, high heels, mga bags, mga paon sa dako. Siyempre, Ma'am Unico Glasita, kaulis po na. Ma'am Unico Glasita, may buntag. O, diya sa Tano Barbershop. Ang number 1 nga barbershop sa Zamboanga City. Tano Barbershop. O, diba? Ano pa ko? Wow. Diba? Oo. O, siyempre. Richie na wow. Diba? Oo. Hoy, kinoko diya sa ZNJ Tailoring. Diba? O, diba? Ninot kayo. Pulido kayo magtaig mga military uniforms. Agency, mga t-shirts, estudyante, pakpak. ZNJ Tailoring by Castro. Sir Paul and Ma'am Casal Castro may buntag. Kuya may labok kay si Chico may muntag. Alvin Bagondol, si Paul Malin, si Dodong dia, siyempre si Dennis Puting Itom, may Vicino, o papa, o ang anak, o diba, o si Kuya Longer daw, diba, ingat lang. Basta ZNJ Tailoring, o diba? O diya sa Isabela City ka always o diya sa PSP Gulayan sa Barangay Balono. O ingat mo na ha. O medyo ulan-ulan, linot kayo, ulan-ulan, no? Dito mo ka mamismis na o diba? Kuya mo Leon, Lulong Cross, Limboy, Paisan, o Earl Dominic Tarosa, o siyempre sa kong mga ugangan diya, o diba? Si Papa dito, o si Mama Bibing, diba? Ingat-ingat lang, Matarosa, family diya, o. Ingat lang dyan mo ha, o katumasukin na sa Lamitan City, o si Buok, o diba? O diba? Tanan. O ako mga barkada diya, o mga barkada diya na ko diya sa Cambodia tituan. Hoy, tol. Ayaw call, bata pa ni call, di ba? Bata ang kuan call, bata ang kursonada. Nasa joke lang nasa ko. Wow, yan na mo kanta na ko sa tong team song siyempre. Ano kinabuhi? Ha? Imong kinabuhi na puno sa problema ni ay tambag ko higala siguradong makauyon ka sa adlaw nga tanan matagbuntag kanunaya paminaw sa programa ni Landong Bisaya itik-itikon ka karon yung adlaw sa mga komedya ug awit nga among idalit gitik-gitikon ka karon yung adlaw sa mga komedya ug awit nga among idalit
mga mister, mga misis, mga lulu, mga lola, mga inday, mga undo, mga biyudo, mga biyuda, mga driver o konduktor, pasahero o tendera. Lingawon ko kamong tanan, gitikon sa makadaghan. Gitikon ka karon tiyong adlawa sa mga komedya ug awit nga among idalit. Gitikon ka karon tiyong adlawa sa mga komedya ug awit nga among idalit. May banagi sapot sa iyahang pagmata, kay ang iyang asawa kalungag intahon pa, matud pa sa asawa ba na ayaw kabala ka. Maminaw tas programa nilandong Bisaya. Gitikon ka karon tiyong adlawa sa mga komedya ug awit nga among idalit. Gitikon ka karon tiyong adlawa sa mga komedya ug awit nga among idalit. Gitikon ka karon tiyong adlawa sa mga komedya ug awit nga among idalit. Gitikon ka karon tiyong adlawa sa mga komedya ug awit nga among idalit. Sa mga komedya ug awit nga among idalit. Wow, di ba? Wow! Hala, nintukan na siyempre, may muta-muta masuki diha sa, di ba, sa Kawit, di ba, diha sa Urban Poor sa Ricodo, Mami Sus, DS, and Mami Gayang, and family, may buntag, Terikino, Doraemon family, may buntag, ha, ingat-ingat lang. O, siyempre, sa Kawit, mga Sitoy's family, Kuya Ergan Sitoy, Mami Tili Sitoy, o yung Sitoy's family, yung buntag, ang masilingan ni Muda, adyo lang, God bless po. Siyempre, mamunit apit, may buntag, ha, di ba? O, siyempre, diha sa, kusog na kada sa barangay Tulungatong, ang barangay kapitan dia, especially dia sa akong family friends dia, di ba? Nasa si Boss Toto, mga Bayola family, Boss Totong Bayola, Ray Marie Bayola, Bukbuk Makmak yung mga anak, o mga dalaga ng mga anak, wow, mga ngoy, di ba? So, mga di ba, mga Bulante, Cobio, and Prosuelo, o kuban pa dia sa buok na, Tulungatong, may buntag dia, ilabi na sa Triple A Fishing, kay always na, Triple A Fishing, wow, kayo pa, kayo ayo, judo. Regards ko sa maestro, dia, maestro, mga, di ba, pakpakan mga gwapo katong giyag ka na, basta, Triple A Fishing, may mutag, di ba? Wow, may buntag ito, masukit, ma'am, Marife Villafranca, may buntag, ma'am. Di ba, ingat mga Villafranca family, may buntag, di ba, ingat ng Diyos. Ginokos yan, si Isabella, may buntag, ingat lang, God bless po. Siyempre, di ba, Mami Lisa Lapinya, may buntag, di ba, da Sambon, may buntag, kay kusog ka na itong radyo daong, si Angel April Lisa Lapinya, ayang butan o mapinanggaon nga anak, Unya, Leke, bantay lang juga sa horoscope. Siyempre, happy anniversary, wedding anniversary, may buntag, Sir Mario and Ma'am Jean Andarakan. Good morning, may buntag. O si JM Darakan, di ba? Ingat-ingat lang. Ingat-ingat na sa buod, mga Treyog Dumabok family, may buntago, di ba? Lula Liling, mga Tulig Lubarang family na sa Mampang, may buntago. Ate Marcelong Baring, Tanong Ignacio, kay Kusog po kahit tadya. Sa Barigon, Albert Lampas, Edmond Lampas, may buntag po na itong masilingan sa Tugbungan, Barigon. O sa JP Bodega, di ba? JP Bodega, lamian barato pa ito. Wow, mga bulada sa lamiso kayo. Oy, madam, sa tungala sa imong kuwan ni madam na sa Koreo. Si Miran Cabalona, di ba? Salamat kay madam, ha. Thank you very much sa imong kaayo. More blessings sa dadagatag mga customers na sa lambo man sa pako. Basta ay magkalimti kong mamilonarya na ka, madam. Share po sa blessings naman.
Ingana ba na sa mga milyonaryo, no? Mo share jud ka, kadi ka mo share, di ka, wala kay love kung di ka mag-share. Because sharing is loving, di ba? Di ba na sa uban diya nga, mga, pwede lang, kuha na ila, kanang ana sa, wala ko ba daw, joy sharing and loving. Gusto nila kanang kuan lang jud, kanang, commission. Di ba? Salamat po kayo sa Barcode sa Buanga and Prince Lechon. Nalamat kayo. Wow! Happy lang dyan. Sa mga sokay, mga tricycle drivers, ayo lang dyan mo. Di ba? Sa Barangay Santa Barbara, sa mga tricycle, o sa Piagyo, o si Kuya Ryan, iyang mga sokay, mga jeepney drivers, conductors, nga naminaw karon sa Saba kayo nga istasyon. O Alegre, early in the morning, ang gitik-gitik, pasiaw nila nung Bisaya. Ang programa ang Katupangan pa rin malabuan. Diba? Sige na. Hala, unya nga pamina na mga kay namigiandam ninyo nga, syempre, mga musikan Bisaya para ninyo. Correct. Check, corrected ba yun? Diba? Hala, partner. Ato nang ilambay, bunay labyog pa kay shoots mga tiratoy, banat kay wow. Regine! Ang Tunog Marino live broadcasting from ZSCMST Campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisi na. Kinisi Brayco Senior, bantay lang dyan. Diba? Nasa koreko, diba? Oo. Wop! Mati nga, Pasko naman, nanimaho ng Pasko, ginoo ko. Nanimaho ng Pasko ng... Lami na kay lag, no? Soroy kay wow. Malipayon na sila, kanya na sila QR silang vaccine card. Kami wala pa, after 5 days pa. Wala pa ma-update sa DOH, di ba? Salamat sa kay DOH, ha? Di ba? Magpasalamat sa laing nga DOH. Then kita, maabot na kung asa ta gusto. Maglagla ako. DOH, like po itong katong DOH nga katong sa atong vaccine card, like po ito Department of Health. Kanapong DOH nga siyempre magpasalamat po nila kay maabot sa tamang oras, sa saktong nga oras kung asa ta padulong. Kung DOH driver og habal-habal. Aray natukan ko, di ba? Di ba alam why kinukuha ay dyan ko na kan limaho na dyan na dyan ko ka, di ba? Kinabuhi, no? Di ba? Wow, lami na kailang, lami. Ninot kayo mo kay magsinusoroy man mo. Don't worry kay ako, sorry po ko kay magpakuan ko. Basta mawala ka ni ko diri, nagpa-isolate ko, ha? Batay lang dyan mo, ha? Text mo kayo. Basahon na ni Kuan, Ruben o ni Kuan, na may silent DJ diris. Basahon na yung mga Kuan. Ginoko kay unsa may talent nimo, di ba? Susiyan na nakatag talent kasi sa kay maranay na kuan sa kong mata ba kan sa talent mo. Ako, kaya ako ginoo ko. Mag-sick leave ko bisag wala ko'y sakit para kuan kaya. Madyo na no. Ngano dyan na ngano dyan mga tao Diyos ginoo ko. Mag-sick leave sa sakit, fill up the form. Di ba? Na nasakit for sa 3 days. May wala sakit na naglaglaag, mayaday na. Ginoo ko, di ba? Bawang ganing mo sa kwanda. May bawang ganing mo sa awok, bantay lang dyan mo. Ginoo ko. So, ano ba yung ubanda, di ba? Sagwala ba dyan masakit, di ba? Siklib na yun, di ba? Siyempre, kabalo dyan tao, labi na ka ng kuhan, gamiton dyan ng kuhan, gamiton dyan ninyong sick leave, labi na walay refund, gamitin dyan na ninyo. Natukan ko.
Easy. Ay, katawa. Hello, Ma'am Jenan. Sir Mario, happy anniversary, di ba? Ma'am Jenan, pag mag-greet gani ko, alam na. Ingos Ma'am Jenan ba? Ingos basta. Ingos Ma'am Jenan ba? Nga kuan, di ba? Ayaw i-booking, sir. Wala, ginatik sa puni sa kuan, di ba? Wala mga kots-kots sa guni-guni na sa Koreka, di ba? Di ba? So, ang matigo, bulusay, di ba? Natukan ko. Okay, ma'am. Malaglaag man jud taro kay kabalo ko nangato na niyong tele niyo kay manglaag na jud mo kay pila na mo katoy laag, di ba na sa buro ko. Di ba? Tinood kaya, di ba? Labi na karon salamat ta sa sa atong sa Boga City, di ba? Sa atong pinalanggang mayor, si Mayor Bing Climaco. Salamat jud kayo, di ba? Di ba? Katong mga vaccine card nga puli vaccinated mga kuan na ba? Wow. Di ba? Pwede, ma'am, wala na dito sa border. Ginawa ko na sa di ba? Ang kita na ba, no? Basta laag kay sus Ginoo ko. Basta laag ganino sayo kay mo mata. Halos dili na matulog. Basta laag gani. Tinuod kaya, di ba? Tinuod kaya na siya. Dito yan. Tinuod na, ingon sila, di ba? Oy, magkatawa mo ko ning kuan, oy. Katawa mo ko ning sick leave, oy, nga kuan, di ba? December na, di ba? So, dahil doon nga napunta, kaya napunta ko. Every quarter of the month. Sayaw mga choy. Okay, magbakuan to ta. Kay mama ano to ta sa dahil manikamot to. Hello, good morning. Ato ay unahon dyan ako. Hello, good morning, Ma'am Mima Santos, Ate Olive Rojas sa HR. Ato ay good morning sa di ba? Magpala to ta kay na do. Kayo na dita ka natay hatagan ni ka December kay may volunteer. Katawa Sir Dayo, di ba? Correct. Kinsa man ang mga kuanda, kung kinsa man ang mga maloy anong da, okay. Kuha naman sa among Pimaya or Gcash, ha? Akong number is 0935-907-1856. Ato masok dia from outside, from Zeno Radio sa Finland, USA. Meron ka 10,000! Like ka lang, Ginoo, di ba? Nasa kinaboy, Parang, hindi pala mo, ha? Parang napatay mga tabangan, di ba? Di ba? Nasa, sa kong Gcash is 0935-907-1856. Pwede po sa Pay Maya. Mga pa na kong number. Diba? Nasa, correct, nakuha ninyo akong inayo na 0935-907-1856. Padala na! Siyempre, may buntag sa masilingan na may buntag Sir Tony Canindot, Mambikanit, Kuya Michael Canindot, Dr. Clay Maturan, Ma'am Naliano Mi Omar, Jaro Omar, og CM, gatong kuyog mga pagmangkon ni Mami Omar, di ba? Magandang umaga po. Di ba? Nasa ko. Wow, Tula Flores, Basta Flores, good morning. Siyempre, Sir Eric Villanueva and Ma'am Norma Villanueva. Nasa, okay, dito na kalimtan na Sir Eric kay from HR to accounting. Hoy, joke lang sa kamusan daw, di ba? Diyan sa accounting office may buntag, Paulo Juan. Di ba? Si Jihan, si Angeli, si Mardy, si Ma'am Jane, si James, di ba? Majutag tanan, ha? Si Ernie Morales, may buntag tanan. Ingat ng Jud mo, happy lang, di ba? Nung boy kasanito ang family, mamidaan pa dalibin apa may buntag, Ate Jen Apalapalcross, Chan Apalacross. Wow, si Abby Puada and Daddy Olming Mamiligaya. Good morning. Jerome Beltran, Marjorie Magbaneto Mendoza, may buntag sa tanan dia. Di ba? Sa itong mga gwapong driver, di ba?
Diba? Lolo Cansado, Arne Bandala, Jory Balome, Risa Sebastian, may muntago. Kung sa itong mga gwardya, may muntago, diba? May buntag. Oh, headed by Friendship Muktadir, Malusay, Skulyote, Skultor, Mataluti, Gales, diba? Sa Persing, diba? Og ang Golden Sun, diba? Wow. Happy. Enjoy lang, Jod. Happy lang, Jod. Koreko guys. Kay makalaag na, Jod ta. Lami, Jod kayo. Lami kayo nga itong pagbibati no nga yung nanatong ko ano. Ay, happy lang, Jod. Ingat lang. Siyempre, kada na ba ani diri sa itong ko ano, sa itong FB. Hello, happy Monday mo, Sir Lan. Happy Monday, Sir Lan. And to all always watching live, Christmas is fast approaching, di ba? Let us be happy for the coming of the Lord, di ba? Di ba? Kano sa Mare, Mamanet. Kaya mga, siyempre, always sa mga handa, kaya happy na Christmas. Siyempre, di naman Christmas. Always happy lang kayo. Hapit na ang coming of the Lord, 'di ba? Di ba? Ang iyang birthday, 'di ba? Di na birthday ba? Ay, birthday dayon ako reko, 'di ba? Ingat palagi mga pogi, Sir Galvez, kasi Ma'am Anet Carlos Balmanya. Thank you kayo, Ma'am Anet, ha. And your kiddos, og sa barangay Tumaga may buntag. Please play ang Pasko ay sumapit. This time Tagalog version. Salamat mga pogi, sir. Lala, singon si Mamanit Carlos Malmania. Wow, good morning Marino, no FM, keep safe. To all and God bless us all. Ingon si Connie Doblado diya sa Sogod, Southern Leyte ang igsoon. Salamat sa kaadyo sa always nga kuano, di ba? Kay siyempre. Ako ko nang maigsoon, di ba? Mag-monitor nyo sila kung buhi pa ba ko diri kay la job jam. Kaya dito ko magyaw-yaw sa radyo. Dito doon. Karoon, may igsoon niya. Nagyaw-yaw pa ang igsoon sa radyo sa Marino no Sepe. Mamino Joko. It means nga, buhi pa siya o healthy siya. Diba? Ana, ladyon ko rin ko, diba? So, adyo-adyo na ang mag-igsoon mo sa ladyon nga na dapit. Sa Sugod sa Leyte. Adyo-adyo po mo da, ha? Kaya ko diri, always po kong kaamping diri. Naot pag kamupod, mag-amping mo da. Okay, ampo po ko kang Marino FM o kang SMS o kang Buanga, diba? Happy lang. Ana dyan na, di ba? Kaysa man tong mga kanang mga kuanda gusto magpiminasaya, tambalan akong igsuon. Pero, kung matamad ka mo, ang bayad sa GCash lang. Ako, 0935-907-1856. Na may mga kuala. Okay, kung igsoon, wala may Gcash. Cash na to, di ba? Nasa kureko, di ba? Magpakuan mo, bantay lang mo. Kanang gusto mo ka na mo kontra, gamito na mo, kinuha ko. Anasahan. Meron ka 10,000! Ay, kinuha ko na. Hey, joke lang ha! Ang moto, Ang mundo, pas mo. May pa na igsoon doon. What's on wala dito klaro niya kinamanghuran. Di ba? Nasa kureko, di ba? Siyempre, may buntag na diya sa mga igsoon po lain nga na minjo na, di ba? Kana sa kami doblado, wala na minjo, pareho may duani. Pero naman sa kikuan, naman sa pinangka nga po nga, ija na ng anak-anak ko na dyan, di ba? Si Jenso doblado. Ay, ginawa ko, di ba? Ako, mangita po anak-anak ko, mga dap ko. Ayaw ko! Kasi magpa-adapt ya. Ano sa, di ba? Ayaw ko! Kasi magpa-adapt ya. Sige, ato mo sa WD. Siyempre, may mutang. Nanimpa, Lison, yung mga anak, si PJ, si Kenneth, si Julian, si Abby, si Jen. Kaya sa minaw po na sila. Correct, happy lang. Diba? Kaya di sila maminaw, bantay na sila. Ako itong potlon tong internet na ko dito sa Leyte. Pero itong igsoon. Isi lang dahil. Isi. Dito ang putulay. Kaya pinangga na mo sa Marino. Pura nata diya, di ba? Siyempre ang masilingan diya, Miss Elmer Duarte, Lisa Sancho, Janet Sala Kaday, Lomat, sa masilingan diya. Sinit Kaday Palicio, May Palicio, Joel, and Ma'am Silinat Kaday. Ingat na dyan. Happy lang dyan, no?
Lami so kayo mga kababayan da sa Leyte and Samar. So maupay na aga. Hindi ko maara magsiring. Hindi ko maara magsiring. Gamay lang jud, di ba? Usay siring niyo magsulti. Di ko ay, di ba? Hello, good morning idol, watching live Zenja Tiloring. BBM sana tayo numaya kontesta, di ba? Nasa koreko, di ba? Di ba na? At tumi sa kuhan, LBM, di ba ko sa BBM, LBM, LBM, di ba? Wala, joke lang, kapag di ba? Hi, di ba? Sa may LBM, di ba? Ay, bala mo, di may magyayaw idol, ingon si Kuya Mel po si Chico, idol, ikasong kanta, Magda by Glock 9, og Tatsuluk, salamat, idol, sisid na, di ba? Hello, good morning, sir. Present karon ang mga boys diri, sir. Naminaw nimo. Salamat kayo, sir. Ingon si Miran Cabaluna da sa JP Bodega, di ba? Og ni kuan na tagiya da sa JP Bodega si Madam and si Sir. Daghang salamat, sir. Ay ingat and your kiddos. Nasalay anak nga mga ulitaw Mirian. Ay wala, joke lang kay na si Arak masuko. Ay! Wow! Ginoo ko happy lang jud, di ba? Siyempre, sa kasabaan ako ba? Di ko sa kasabaan ako inig ko ano, di ba? Hala, dali ara ba sa oras? Uy, hapit naman ko ano. So, mag-music ta para man ko sa rin. Silog tabi ning babayhana si Madam Landing da ano sa korek Kaya niya inyong magtabi niyo ang inyong kapalaran karong no breaking siya. Hala sir, hala partner. Ato nang ikon ang mga request. Pak ganun. Regine. Ito ang Tunog Marino live broadcasting from ZSCMST Campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisi na. Wow! Diba? Hello sa kong igsoon, si Jerlo Reo, mga Reo pamilya sa Sukabon, may buntag. Ay, si Roger Reo, may buntag, di ba? Pagpako na gano'n, di ba? Ana. Siyempre. Ana, ang atong kapalaran karong adlaw. Pak, gano'n. Happy lang, Jude. Pak. A few moments later. Big pak ko. Diba? Dali oy, diba? Nasa kuring Aris! Diba? Huy, Aris! Sagugma, Aris, no? Murag ano karon Aris? Yumi Go Gaga. Diba? Yumi Go Gaga karon for somebody nga. Medyo nag-start nimo as a friend. Diba? Gaga? Diba? Kanang di ko, sa magka-uwi, Gaga. Nasa pagdarong niya, Gaga ka. Diba? Easy. Wait, di na ko kanang Gaga, it means crazy. Diba? Nasa, diba? Lady you Gaga. Diba? Radio Gaga. So, you are crazy on the radio. Diba? Nasa, Kita na dyan nila sa kwan kita na dyan sa Webster o sa Thesaurus kung mau ba tanawa daw mau no di ba di ba medyo buang-buang kagamay mabuang gamay karon for somebody nga nag-start nimo as a friend, di ba? So na may mga good times karon, good times with each other sa inyong usag-usa. Og mo sharing mo sa inyong mga hobbies karon, di ba? Wow! Kay makalaag na mo, fortify your band, di ba? Fortify, di ba? Kano sana fortify? Kanang 40, 41, 42, 43, 44, 45, 45, di ba? Up to 45, na na basta 45, di ba? Nasa korek, di ba? Wow! Ingon si Aris, 45. Di, pagpalig-on sa inyong panagkuyog sa imong amiga, di ba? Nasa, Allah! Di ba? So, managyon nga Aris nga ang love and regards are the, umanay mga susi karon pag-fix sa inyong relationship karon Aris.
Bungga. Sa imong karera karon, Aris, sa imong karera karon. Ay, binawa joy. Wala joy maka-stop, wala makahunong nimo karon. Sa imong sus Ginoo ko, sa imong eagerness, di ba? Oh, di ba? Oh, eager, di ba? Oh. So dinhi siya pudi iro, dili lion, kundi eager. Oh, di ba? Eager, di ba? Oh, di ba? Oh. Mulupad ni siya dagang kay da sa mong sanctuary no. Wala jud may eager da. Pwede na kalamakuan lang mga migratory birds eager jud ka Aris ka. Para ma-resolve mo, para ma-accomplish nimo imong lifelong nga purpose sa imong kinabuhi sa trabaho. So imo sa nang naon ambitiously. Unaon sa nimo ha. O ana sa di ba? Kay lisod kay pa trabaho kon Aris mag-allow na to get much. Mga kailangan dyan na og clearer vision, di ba? O? So gusto ka og clear vision ato ka sa Crystal Clear Eye Vision Center. Nasa Doc Romy Bagong dito ato ka para maklaro dyan na sa Toro. Imo doon ay paglalo sa i-focus nimo sa imong main goal na siya di ba main goal. So asa man ka sa mga City High main o saan sa kuan sa pili lang ka asa nga main, di ba? Ana ha. Happy lang jud. Kung estudyante ka nga Aris karon. So imong progress karon medyo mulambo jud ka because sa imong positibo nga planetary movements karon estudyante mulambo jud ka ha. Kung sa career man o sa karera o sa trabaho di ba na sa good luck estudyante, good for your good luck sa imong module di ba na sa sa imong pala karon Aris medyo ang imo karon you are vigorous karon. Wow, vigorous ba vigorous na libang nurus ba na sa vigorous karon di ba? Bantay ka tayo bantay ka tayo Rosa. Okay kay karon. Dynamic nasa di ba nasa kauban na Ma'am Chloe sa balay di ba si Ma'am Chloe Dr. Chloe Maturan og si Ma'am Dayna na to na alyan dynamic ko di ba nasa ana ha. However magbantay lang jud ka Aris magbantay lang jud Aris ha sa imong health karon di ba bantay lang jud ka kay medyo mano ka na kay cold and flu karon di ba so wash your hands lang frequently so before eating dili kayo na so labi lang mag finger ta magkinamuta Ginoo ko nya excuse me labi magkinamuta Ginoo ko ang koko taas kayo Ginoo ko nanulog labi na so you gamit na kutsara tinidor kung wala man gani sa ipatamang hunaw dito so nabulingot so hugaw kayo so clean lang jud ana jud Aris so imong swerte ka naman ko ng Aris 15 wow sweldo na 15 man di di ba 29 o 43 Taurus Hoy Taurus, ay mong gugma karon Taurus, medyo na yung mga kuwan karon mag-set up karon to tune up. Wow, to tune up jud Mura di ba? I-tune up jud na, i-tune in, i-tune up yun sa mga sa ubang tao karon Taurus. Kay medyo ang karon mo you have to run over somebody karon nga may istorya endlessly nimo karon about sa mga sa existence and love. Wow. Thank you. Existence. It's a Taurus. Ginuko ka balo sa existence ba? Tapilan yung kung Taurus kami. Okay. Existence ba? Nan manila. Tapilan nyo na small, medium, large nga existence. Diba na sa kinitag 120 kay small man ni. Kinitag 200 ni kay large man ni. Itlog ba? Tagdosina. Tagpila ka tray. Tagpilang tray. Existence. Taurus. Ginuko ko. Mamina po ka Taurus. Nadyo and love na sa di ba matukan ka sa itlog Ginoo ko so kining tawana karon Taurus mo na mag-atag nimo nga respect you with an ideal relationship karon di ba di ba wow Ginoo ko for a lifetime pa jud Taurus wala ko masoli Taurus good luck bala ka sa imong karera karon Taurus diba? Ang imong pagsabot karon og imong gibati karon sa imong obligasyon karon og siyempre sa imong duty karon magwas Ginoo ko well go far di ba
Go far. So ato lang kasakuan. Ato na to sa baliwasan. Katay lang office ito. Tay lang office ito sa go far. Oh, be far man ito, go far. Usay masayo pa jud ko ani. Go far man ka naglayo ba kadto ko layo. Kanang ko sa baliwasan ang ang kono sa be far. Di ba na sa dito ha. Para nimo ma-overcome nimo. Di ba? Ma-overcome nimo karon. Ma-overcome nimo ang mga hindrance. Ginoo ko si Taurus, di ka hindrance ba? Katong nagdagang mga manok ba? Hindrance, ba? Manok, runs, dagan, di ba? Hindrance. Nagdagang mga manok, di ba? Di ba? Not hindrance in your way, di ba? Nagdagan, ang mga manok nagdagan, padulong na nimo dia, di ba? Di maglata ta, nasa korek na, di ba? Ana lang to Taurus sa inyo tiyatang. Kung estudyante ka nga Taurus, nga nagpursuing ka, pursuing science, emang kurso science, di ba nasa, so na-eskwela po ka sa regional science, di ba nasa, kanang nagpursuing laog science, asa man nga science, kanang eskwela ka sa regional science high school, o siyempre, sa Zamboanga State College of Marine Science, Science and Technology, di ba, niluti mong karira karon, di ba, wala na sa uban ha, sa sciences na, sa marine sciences lang. Kung katong may estudyante nga nag-eskwela og IT-based, di ba, nga kurso. Wow! You're doing well karon sa inyong kurso karon. Na siyempre kung makagraduate man ka, you can gain high future positions, di ba, So magpili lang ka nga posisyon unsa dito sa kuan, dito sa janitorial, dito sa kuan. Na kay og dili ka magtinundo, di ka na may mong kuan, di ba? Mo nang magtinundo sa kapag eskwela perlita mga eskwela ta magtinarong ba tinundo. Dili kay ana siya Taro sa imong kaimsog karon og imong panglawas karon Taro. So nay mga kuan karon Taros ha. Nga medyo magkasakit karon Taurus, patay-patay ka Taurus. Okay, mag-observe ka sa mga tungod sa mga energy sa planeta karon, medyo ano sa So ayaw ka palit, ayaw ka dito sa mga planet exchange, ano sa ayaw ka dito ha. Kaya man dito ka nang attempt na mag-comprehend mo heading force, labi nag-drive ka, patay-bantay lang jud ka. Di ba? So ikaw encourage ka to remain quiet lang. Ilom-ilom lang ka diha. Og siyempre practice ka og self-medication. Para sa imong mental well-being, di ba? Ana dyan nasa, napatay ko, 1 week, watay trabaho, watay klase, kay mental week, di ba? May paayo ang mga utok para makuha na bugnaw, di ba? Nasa kureka. di ba? Nasa, Imong swerte ka naman yung karoon, Taurus, is size 15, 39, 44. Gemini, sa imong gugma Gemini karon Gemini because tungod sa mga present sitwasyon karon Gemini. Kinahanglan jud ka mag-communicate ka sa imong loved one karon. Pag loved one kani isa lang Gemini ay daghana Ginoo ko. Kusugid ka sa imong loved one karon maybe interesting kaayo karon Gemini. Ma-discover nimo karon ang mga emosyon karon, ang mga gibati karon nga extremely volatile. Volatile, Ginoo ko unsa pagpili lang ka nga volatile sa volleyball, basketball, unsa na ba bola sa football, volatile, di ba? Volatile karon, di ba? Oy kanang bitawan na sa nga medyo kuan na siya bitawan na sa kanang volatile ba, medyo kuan na sa medyo quiet, angry, explosive, di ba? No sa batay jud ka. Medyo karon. And siyempre may mga nito karon nga you are enthusiastic about sa mga kuan, about nila. O siyempre og mga next you nga ganan di mo mga to flee in the opposite direction. Batay ka sa gugma ha. Wow. Volatile, extremely volatile, di ba na di ba ngano sa extreme volatile kay grabe kay hangin sa bula, extreme jud na extreme volatile, di ba siguro. Sa imong karera karon sa trabaho karon Gemini.
Ay, ano po ka, magpatay-patay ka. Gemini, magpatay-patay ka. You have to, extra caution ka. Patay-patay ka. Labi na while working with your coworkers. Patay-patay ka, Kaya na yung mga tense ka ron sa inyong trabahoan. Mga tense ka ron sa inyong work environment, sa work ambience ka ron. Nga medyo mo na yung mag-escalate. Di ba? Nga mo na yung mag-escalate. Escalate ba? O di ka masakay sa elevator ato ka sa escalator. Di ba? Nasa o wala ka elevator, wala ka escalator, gamit ka o calculator. Sakay ka. Manay mga mag-escalate into a full-fledged brawl. Di ba? Full-fledged brawl. Di ba? Patay-patay ka ba? Ano sa mga kuan? Ano sa mga kuan? Manay mga argument. Manay magkongkuli, matako. Patay-patay lang juga. Di ba? Gemini! Patay-patay lang juga. Di ba? Dapat mag-quickly escalate. Di ba? Dapat kusog kayo ang daga sa escalator. Padali ka maabot sa second floor, third floor, fourth floor. Sa imong kaimsog palawas karon. Ay, gino Gemini, medyo nag-adapt karon to start para magkuang karon mubunga og mga nindot kay mga tanom karon o mga bulak o mga bunga sama sa mga prutas karon. So na kay stringent regime, di ba? Correct kay very much. Di ba? Regime. Regime. Nana na siya. Patay na siya. Di ba? Kay medyo, ang ikaw ko, Gemini, nag-improve na imong eating habits karon. Di ba? So, makakuan ka significant sa imong changes karon sa imong body or sa imong well-being. Magkano ka, Thank you. So batay sa kasi mong eating habits diet lang, unya mga full of vitamins lang o mga healthy foods lang jud Gemini. Tama. Correct. Imong swerte ko naman karon Gemini is 9, 17, 1 o 27. Cancer. Sa kung mag-cancer, mag-start karon nga imong sabton jud. Imo pagka-sabton karon cancer nga medyo imo jud nang you will never react sa mga tricks karon sa ubang tao. Batay cancer And siyempre, hinay-hinay po ka nga dala nimo og some na mga proper habits karon, di ba? Sa imong relasyon karon, hinay-hinay lang, di ba? Gradually, di ba? Muna slowly but surely, please drink moderately. Di ba na sa di ba? Sinenay ka. So imong ma-realize karon cancer nga. Wala na sa imong mga supporters karon, di ba? Di ba? Wala na sa imong mga supporters karon nga. Medyo should make sa imong mga choices karong adlaw for you. And therefore, truly ang imo na yung judgment ang magkakuha na niya. Tama. Your judgment will count. Dili ang ilaha, ikaw lang din. Thank you. Sa imong karya karong trabaho karon, cancer. Kung estudyante ka, kung ang imong studies gani medyo nindot kayo, going well karon, and so on, Ginoo ko, nadyo ka daghan nga mga opportunities, good opportunities karon, di ba? Kung magtarong ka sa eskwela, di ba? Sama sa nautical, man engineering, mga nautical, kung di mo magtarong eskwela, usaw na lang, di mo sakay barko, inyong sakyan, pump boat na lang dyan, pump boat, magbugsay, di ba? Di ba? Dyan, correct. Di ba magtarong dyan mo eskwela, di ba? Nana, dyan na. Sige. Ayoko. Di ba? So, itong mga cancer nga professionals, despite sa inyong sincerity o mga share, mga nindot nga determinasyon sa inyong kinabuhi karon, ang achievement will appear karon. Medyo dili dyan ako, ang achievement appears karon to be just out of reach karong adlaw, di ba? Di ba? So prevent na jud ka di jud na makuha nimo ang mga kuan karon kung professional so di jud na makuha nimo ang achievement karon, ma-achieve mo ka tungod sa wala kay determination, sinseridad, sa kunik di ba? So ayon lang jud ka mag-prevent na jud ka nga walay mga kontrobersya sa inyong workplace. Cancer. Sa imong panglawas sa imsog karon cancer.
medyo imong mood karon, medyo na kay strong sense of fitness karon. Don't worry, na kay satisfaction and well-being. Ninot kayo ka cancer. So you are generous karon. Generous, di ba? Generous. Nana siya, katong akong mention ba, asawa ni Chad na Palcruz, Ate Generous Apaw na Palcruz, Generous. Ay, Ate Jenny Apaw na Palcruz, ito, di ba? Di ba? Nasa kinaboy, generous, nasa, pagpag ganun, mag-sharing ka and cheerful disposition ni mo. Ninot ka na alis, ha? Cancer, ha? So manay ngayon ang imong pagka-generous mo na makahimo nimo nga you are famous among the masses, di ba? Masses, di ba? So atin bagagkuan, di ba? Masses, di ba? Nasa wala kaya, di ba? So kanang mga tao nimo nga cancer, kanang mga tao nga palibot nimo mo ka na sila will be envious. Mga envious nga naman kay imong cheerfulness, mental ability, quick wit, and overall quality of life. Envious ba, di ba? Dili na ilaha, envious inyo na, di na ipara ilaha, gara po cancer, di ba? Imong swerte nga naman ko ng cancer 5, 23, 32 o 47. Pakpak kanon, di ba? So manato ng set ato ko para karong adlaw, pakpak kanon. Ay, hello, salamat po kayo. Di ba? Hi, hello. Say Dennis Masay. I'm sad. Sina Renzel, Wina Pipangko, and Angela. Di ba? We are sad. Di ba? Di ba? Ay, ginawa ko. Hoy, idol, mga tanak ko ni mo sa ito, igipanganak si Jesus og pila kayang edad. Kasi may labok kay si Chico, di ba? Di ba? Kuan mga forever, yung edad, forever, di ba? Tama. Hello, good morning, Sir Lan. Watching live, Risa Zenji, Lorraine, great kog happiest birthday sa Kambal, Ina and Wina Pipangko. Basen di ay donay kaon niya. Mami Tin loves you both, Kambal. So, wow, di ba? Oy, we are sad, Ina and Wina Pipangko. We are sad. Happy birthday daw. Gika ni Ma'am Cristina Malen Castro. Salamat kay Ma'am. Sir, pwede ko mag-request Christmas in our hearts. Salamat, amping mo per media tanan. Okay, ingon si Ma'am Cristina Malen Castro. Good morning, Sir Lan. Pa-shout out kay na Kulyanan na Carpio and Lorenzo family. Gasya, Sir Lan. Ingon si Arnel Carpio Lorenzo. Salamat po kayo sa Kulyanan na ingat-ingat mo barangay Kulyanan. Hala, Sir. Tauros ko. Ingon si Mary Ann Cabaluna. Korek na sa ingat-ingat lang. Hala. Ano siya, korek ko. Wow, hala. Ato nang i-play, mali ko sa tumasok ti paminaw. Partner, pakpak ko. Merry Christmas. Regine. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisi na. Back! Diba na? Hello. Merry Christmas. Hello, good morning sa mga Garcia family diya sa Tumaga Porsyento. May buntag ha. Ngayon si Jerry Garcia. Hello, good day, Sir Lan. Paki-shoutout ni Rian Yurong, Amalia Daison, Regina Anan, Ping. Ay, salamat. Power of love. Yan lang, Sir Lan. Like ko sa power of love. Sir Lan, God bless you. Galing kay Vicky Daison. Ay, salamat kayo, ha. Hello, Sir Lan. Malipayo na po na kong adlaw. Kiti-kiti na po. Pwede mo niya. Kiti-kiti ko na po mininyo. God bless you po. Gusto po kong mo share, Sir Lan. Bisag pang merienda lang. Laag mo para makabawi po ko. Ay, ginawa ko na sa wala, kay ikaw po doon na siyang Nana po yung nag-text na po diri di ba nanapod ning Miss Universe yang mga contestant puro taga Earth pabor di ba maglibog ta Miss Universe yung mga contestant puro taga Earth pabor man mo garapon mo kanang lain po na sa ko oy kalala di ba nasa ko walay ano ha hala bibi sini oras na yun na mga tanad ko
Kay lami jud ilaag, di ba? Atong kanon laag jud kay lami jud ilaag no, laag kaon na suroy na sa pero protocol lang yapon, di ba na sa Hinaat mo tang mawala na ning face shield no, mga ampo lang jud tao kay tapos sila lala oy Ginoo ko, di ba? Face mask na unta, face mask Hoy, magsabot ta ninyo og laag. Magsabot to ka sa mga laag nya. Dili dayon, di ba nasa drawing. Puro drawing lang jud mo, di ba? Diyan na yung uban, Manal ba yung uban, mayon nga, ayog itaga. Ayog itaga. Linya na sa mga tao nga wala gitugtan nga mulaag. Excuse me. Nag-text ako diri ay mga paborito daw nga ilang laagan, paborito daw nga ilang suruyan sa ilang mga friends, di ba? Sa may paborito ako paboritong suruyan, bisag asa, di ba? Bisag asa basta aligri lang, bisag asa, di ba? Paboritong suruyan sa akong friends, bisag asa, di ba? Ikaduha, kamoy bahala, di ba? Kamoy bahala, di ba? Di ba na sa wala to na, di ba? Ni ka man na depende sa inyo. Depende ninyo. Mo na yung mga paborito ko sa mga friends, mga linya ba? Di ba na? Depende na ninyo. Di ba? Nanapayo ba no ko sa kay mga agad nga manglaag? Gunya apan dito, dili tugtas nanay og tatay. Excuse me, ana na ta Oy, Ginoo ko man excited kay manglaag. Dai nagkakuan ikaw man ito kinatumyan, drawing lang dai gyapon. Pag ilo mo da pag sure mo dia ay murlag-laag, di ba? Danig laag, ginig uli, magminyo, di gano, di ba? Di ba? Magminyo dayon, di ba? Maguyabuya pa day. May ano ba lang babae, no? May ano babae nga, mas ma-turn on jog ko sa mga bad boy. Di ba na, di ba? Napasay mga babae ganan ni nana, di ba? Kana mo bad boy lagi, ang naong ugang physical, bad boy lagi, pero ang kuan, buutan siya nga pagkatao, di ba? Napasay, di ba? Nadyo mas nadyo babae nga mas ma-turn on sila sa mga bad boy, di ba? Diyan nagminyo na after 10 years, di ba? After 10 years, after 10 years, mayon ang babae nga, ani man good ni Sir Rapi, mangulata man good ni siya. Wow, itol ko dayon. Why? Sa wala pa sa uyab pa. Wow, kayo ma-turn on sa bad boy. Nya mulabay na napulo ka tuig. Wow. Inani mo gud siya si Rapi Tulpo, mangulata magud ni siya. Mirisi, di ba? Mirisi, ganan mo bad boy, di ba? Nasa di ba? Karabe, di ba? Gini. Kaya mga tataglod, be. Basta ka nang magalingawa, di ba? Bantay lang, Jolo, mga tataglod. Manguntahan na ta. Magkatawa man ko ano yung unsay ko ano. Di ba? Di ba? Oy, ginagawa mga napoy nang unta na diri, sir. Kanang sa eskwelahan ba? Mga state colleges, universities, ana sa sir, di ba? Munta na ba? Kung naa, di ba? Kung naay entrance exam, naapoy exit exam, di ba nasa di ba? Di ba sa mga university na admission, no? Di ba may exam, entrance exam. So napoy exit exam, di ba nasa no, di ba? Dili kagawas. Dili kagawas kung hagbong, di ba nasa di ba? Nasa di ba exam no. Gini. Nindot ha, para aligre ni kina, di ba?
Oy, basta ka na baligre ha, ka na makatawa mi diri ha. Ako makoyo makatawa mi. Mga tagmiglood 50 ha, di ba? Onsay, di ba? Onsay lami nga kanon. Inighuman og tagay. Nasa, di ba? Hana. Ala. Unsay lami nga kanon iniguman og tagay. Og ngano? Dapat na rason ha? Og mo answer man nga kuan kan lami kanon. Dapat na rason. Why? Di ba? Pag wala gani rason, di na mo makatawa, wala ilod, wala na. Among i-forfeit ang kuan. Di ba? Ana sa? Unsay lami kanon iniguman og tagay. Og ngano man nganong lami jud sang kanon. Andam na sila. Sige na. Wala na kunaw na sila. Region awo. Merisi. Di ba? Hala. Text na. Sa mong hotline ang 0975-0723036. O pwede pa sa mong FB page. Pwede ha. Pero ang madaog ganin mo. Pakunta namin sa inyong number. Di ba? Nasa ay! Ala! Nagunaw na sila. O di lang ako basahon ng love letter ni Alvin. Oy, kay baka makig-break siya na ako. Kay misada ba na siya nga mamisita siya na ako. Ay lagsaba ni Sir Paul Magdalena Castro og ni Kuya Mel Blongay si Chigo kay manugsog din na sila. Labi na si John Malin, labi kay naka inugsugo ng tawana bantay na doon sa bantay na jugan na sa Sobrang sabihan niya na ito ko ang set sa tong kapalaran karong adlaw. So ay kalimot ha. A few moments later. Onsay lami kanon. Eyo. Si Capri na nasa ko Leo, sa imong gugma Leo. Sa imong gugma Leo. Ay, ginawa ko Leo. Mas importante jud Leo no nga medyo mag-spend tag oras sa atong mga loved ones. Di ba? Especially karong adlaw, labi 15 na karon. Lating sweldo na dapat yung mag-spend jud kag time sa imong loved ones 15. Baka mag-date mo ba kay sweldo na baya, di ba? Kay valuable jud nga imong valuable jud na kay you have to support your family right now. Diba? English, di ba na sa what is ingon ko si Ma'am Ping Willie Franca nga magkuan po kag English po my best pa na sa kaya na ko tayo mga taga United States of America, Finland, di ba? Si Canada na sa, di ba? Alam na, di ba? Nasa kunik ko, di ba? So nga kanto nimo nga you have to value nga mga nga you have to support your family right now, di ba na? Di ba? Sir Wilson Benetes, no? Di ba? And family, majumunta ka, di ba? So, ang imong job karon og imong mga external factors karon are also, nagkuhan po na sila ron. Nakinala po na buying for your time po na sa, di ba, Leo? So, ay malayo nga ginasulti sa uban nga your dating life has also been good in the recent days. So, wow, English na po, di ba? Nasa kusok, ano po tayo mabiba na po. Leo, spend time with your loved ones. So, di ba? Sa imong karira trabaho karon Leo. Ay medyo Leo ha. Imo dyan ang a bit as ako na you have to keep a low profile. Dapat magpaubos ko na paubos ta o magpaubos Leo. Kay imo karon magkontrol karon to shake. Shake, rattle and roll part 4. I-shake nimo things up a bit. So imong i-shake na yung mga butang karon nga medyo mo, gamay lang. So such mangita ka mga bag-o karong sources karon sa mga revenue profit karon, di ba? Nasa di ba? Batay ka. So nangita jud ka, you have to more. Nangita jud ka motivated. Og siyempre, na jud kay willing to work karon. From a place of power. Di ba?
Sumusyagi to ka og Power Rangers. Di ba na sa kore-kore? Di ba? So ingat-ingat ka sa imong trabaho karon, Leo, ha, di ba? Oo. Sa imong panglaw sa kaimsog karon, Leo. Ay Ginoo nag sa mga health issues, Leo, medyo naana ron sa healing process karon, Leo. Naala sa healing process karon kanag katong imong gibati kayong dugay-dugay na. Don't worry. Nana karon, Leo, healing process na. Thank you. Healing na, Leo. O dapat healing ay Ginoo ko si Leo ayo kato. Kana team song na sa mga taga-bis MT ning kanang bunbuyat sila. Healing. I am healing through. Na sailing dito. Muna dyan ay patukan ni Sir Jones Loriaga kana sa di ba? Wow. Unsa kanta po ni tawag ko kanta po mga bunbuyat sigara. Di ba na sa di ba? Jadi ini kata healing, I am healing. Jadi galapak na sa wow, Ginoo ko. Ang mga kuan ini kuan pining dayo mga nanay ang kuyog, jadi bunbuyat Ginoo ko. Mara ba ang gabi daw bunbuyat Ginoo ang mga uyab kuyog. Wow. Ang uyab mo nagasto, Ginoo ko. Ang nanay dili dadon sa bunbuyat, di ba? Ang uyab dadon. So ang uyab nagasto. Dili ang nanay nagasto, Ginoo ko. Sa mga og kwarta sa nanay, sa parents, so di ba ni bunbuyat ang uyab ay dadon. Maro, dapat bunbuyat sa doon ang nanay kung gusto na ka, di ba? Mado po sila silang nanay kayo sugsungon po sila mga barkada. Ginoo ko na sa korek, di ba? So sa may mong ibate karon medyo na healing process na karon, Leo, ha. Di ba? So sana wala na yung mga kuano. I-continue lang imong medication karon, di ba? Thank you. Imong swerte ko numero karon, Leo, is 23, 25, 33 o 47. Virgo. Ang atong relasyon, Virgo, na doon ay magic, di ba? Kasi sa magic, diyan mo makita ang sarap. Magic sarap, di ba? So kung wala joy lami ang imong utan mga gulay unsa pa na kung wala yung sarap, di ba? Na dapat na doon ay timpla. Di ba? So imo nang ikuanon, imo nang i-reintroduce karon, Virgo. So kung ipasibo na lang, butangan nimo karon sa imong gugma karon para encourage imong partner karon, imo butangan og ang rose colored glasses karon, butangan nimo rose, di ba? Para mag-encourage na og humor, di ba? Humor kanang gibalita ka ba kanang kibuhat, ikaw na kay humor, rumor dito humor na pa nila. Encourage na sa humor og happiness karon nga man ay mag-spend pervade new your time together sa imong kapartner. Thank you. Wow, buta. Kay Rose, kay di ba? Si Rose ba katong gituklod ni Jack sa kuan, sa katong kuan ba sa salida Titanic. Si Rose katong katong gituklod ni Jack dito sa kuan, dong sa barko, di ba na sa, di ba na? Sa imong karera karon og trabaho karon, Virgo. Ay, medyo Virgo sa imong personal ug ang professional mo kinabuhi karon. Medyo overburden karon with obligasyon. Overburden. Siyempre, masunog karon na kay overburden. Masunog jud ka. Palayo jud ka sa mga kalayo karon, Virgo, di ba? Kay as a result karon, kinahanglan jud ka nga medyo incredibly efficient jud karon, di ba? Incredible jud karon. With your time. Di ba? Kung ganang kag mga assistants, ang imo karon, ang imo mga koyo karon, imo mga coworkers karon, ay don't worry kay mutabang nimo ana siya ay lagagool, Virgo, di ba? Sa imong pangalaw sa imong karon, Virgo, ang imong kuan karon is siyempre, ang atong state of mind o kay mong physical illness, madyo na ang wellness, ang kahimsog sa panglawas, di ba? Unya mo na yung pina-perfect day ni mo karon to remember karon. Nga imo dong ipa-clear karon sa imong ulo nga kanang mga distractions. And syempre, ang imong dawaton, you have to accept who really are. Di ba? Imo dyan ang pag-accept. Imo na pagkadawaton doon, di ba?
Ayaw na ka. Stop looking sa mga dili kayo maayo and start appreciating your opportunities. Para sa wellness na, di ba? Kaya di ako makita nimo ang contentment sa imong kinabuhi lang. Ginawa, bantay ka, Virgo, ha? Imong sorte nga naman ako ng Virgo is 3, 19, 21, o 25. Libra. Di ba? Di ba? Hoy, Libra, sa kong Libra, Ginoo. Ay, Ginoo ko. Karon Libra, karong alaw Libra, marong Libra nga medyo you lighten up. You lighten up, di ba? Thank you. Sa mo dito kag lighter kay gusto ba ka manigarilyo Libra. Pagkatapos ka mahulog ka dito sa kuan likod dapat ka nito ka. Di ba? So enjoy ni mo yung romantic evening karon with your partner karon Libra, di ba? Di ba? Yeah, baby! And imo dyan pa kalimtan ka ng mga pressing problems, di ba? Kanang medyo nag-ayos sa tibugol ba, nag-press man na pressing, di ba? Nasa di ba? Imo dyan pa kalimtan ng mga pressing problems karon of the day. Kaya dito ka na, you cannot sleep because of your friends. It's so serious. Ayaw dyan po ka. Di ba? Wow, Libra, Ginoo ko. To lighten up, di ba? So, magdala dyan kag lighter, Libs. Di ba? Wow, social, naman sa nickname, Libs. Di ba? Sa imong kaimsog palawa, sa imong karira karon sa karira ug trabaho karon. Happy na ka sa imong job karon Libra. Di ba? And siyempre maayo na. You're good at it. Di ba? Di ba? Di ba? So you can lose. Mawala lang imong kabugnaw karon kadlaw. Mawala imong kabugnaw karon and get into fight with your coworkers. Ayaw jud. Ayaw jud pa wala ang kabugnaw. Kay mawala na imong kabugnaw karon, imong pangawayo na imong coworkers karon, di ba? Di ba? Ayaw jud. Ingat ang jud Libra. Sa imong panglawas o kaim sa karon Libra. Wow, susya man ka Libra. Naka-notice ka karon Libra nga medyo gibati ka o ka okay lang, nindot kayo. Nga gibati ka you feel good karong adlaw Libra, di ba? Okay, so dapat imo dyan lang i-appreciate karon Libra. Appreciate mo ang mga simple nga mga butang karon nga medyo nasa imong kinabuhi absolutely beautiful lang jud, di ba? Wow. Di ba? Nanatubag sa inyong mag-inom unsa inyong kauno na bantay lang dyan sa Ana Libra, good luck Libra. Di ba? Bugnaw diris transmitter sir, ayaw binutbo. Pagpantay-pantay das transmitter kaya mapas mo dyan ka, di ba? Nasa pantay Libra, ha? So, simple lang ka para makuha mo Libra, kuha na kag mga simple nutrients lang dyan. Nutrients lang. Makuha na siya sa nutrients sa mga pagkaon sa meal. So, eat healthy lang nga. Make sure lang dyan nga, you eat only mga locally produced organic products. Organic. So, ayaw dyan ka ng mga noodles. Ayaw dyan na kanina healthy Libra. Biyae dyan ang kung ano mo mga kuhaan mo. Mga ikan sa mga wang-wang-chong, yung piking konto-chong. Di ba na sa Oliva? Imong swerte nga naman ako ng Libra is 15, 93, 44, 45 o 49, di ba? Wow, Scorpio. Din tagaliki, kinlakaw man, kuri ka na sa Sagugma, Scorpio. Na kay mga kuha karon ha, imong makuha karon na mga some passionate nga pagkikimamat karon meetings with strangers karong adlaw. Wow, strangers in the night, exchanging glances, wandering in the night. At to the senses and di ba? Wow! Ingon si Boss Toto nga ang request sa lubat na ba? Di ba? Paborito pa na ni Lolo Cansado, di ba? So don't worry Scorpio kay dili sa dangerous karon ha. Ang imong nahimamat karon nga stranger, dili siya dangerous. Dili siya harmful. But syempre, di na ka mukha na. You should not make this as a habit. Ayaw po.
So dapat responsable ka sa imong relasyon karon as well. Ana Scorpio ha. Oh, kay na may Scorpio, ang mga tao nga gusto kanimo while trying for children will receive good news. O ay, Ginoo ko. Gusto makigbinyo ni Scorpio kay Ginoo ko. Ang mga tao tinuod na ha. Ang mga tao kay natay mga bata kay mga bata blessings na siya. Manang ato nang gamon edukahon ang mga bata atong tugluan og matarong dili dinautan na siya para man sa ko. Kay ang mga bata blessings na siya. Di ba? O, di ba? Shy, Baiko, Diyos, ay si Tantan, di ba? Gabi, si Cham Cham, di ba? O, di ba? Tiban may ko Darwin. Kumaring Roxanne, o si Ate Bet Parilla, o bisyang siyang anak. Hindi lang panggao na Diyos, di ba na? Scorpio, sa imong karera karon, Scorpio. Katong Scorpio nga mga professional Scorpio, mga nakay chance karon nga ma-lead nimo ang very prestigious project karon adlaw. Prestigious, di ba? Ninot kaayo na sa. Wow, bungga man. Nga man ay magdala kanimo na daklan nimo sa mga better places karon in your karera, sa imong karera, di ba? Kung Scorpio nga estudyante, ay Ginoo ko, you'll be able to clear some tough maklear nimo ka na mga lisod nga exam. Lisod nga exam karong adlaw. And siyempre, you will able to get into college. Ay mga high school. So magkakuha na ka daw kang Scorpio ha. You can get into the college of your dreams as well. Unsa imong ginadamgo, unsa imong mga kurso pa magka-proceed na ka sa college. So di ba? Kato mga fourth year, mga grade 10 ayos ha. Di ba mo ka pa sa klase ka na pa 11 o 12. Kato lang 12 lang, di ba? Sa imong pangalaw sa imong karon Scorpio na Scorpio na kay mga issue karon sa bodies kapadawa So na kay mga old mga pain karon. So ayaw jud ka dapat ko nga issue karon magutin sa imong optimistic ato jud ka ni Doc Romy Bagongon sa ay bisa ang pagatagon bungutan pa jud. Ginoo ko. Di ba? Kugihan pa jud. Hilig og mga community services, di ba? Doc Romy Bagongon tagiya sa Crystal Clear Vision Eye Center, di ba? So ana jud ang mga man despite ka sa mga issue karon mo kuno sa imong optimistic. Kanang imong pananaw nga nindot ha, dili pessimistic, di ba? Pessimistic mabjan mga kanang usay kan masukota, pessimistic panitawana. Dili sama na at least gailing go ba pessimistic panitawana di ba na sa ako. So don't worry lang in the coming days. So na mga greater emphasis karon of fan and passion sa imong kinabuhi kung makuha na nimo sa imong panglawas sa kaimsog karon. So sending out ako nimo ang bulang kristal sa imong positive energy and getting it response. So ingat lang. Ang imong swerte nga numero karon Scorpio is 9, 22 og 31. So mananato kaplara karong adlaw ay kasikan set nato karon. Wow. Pagkadagan na Diyos sa atong kuhaan. Happy lang. Nini Faith, Nonoy, at sa mga ikana at Kalugugan at Borgonia family. Request ako ng song, Daisyland. May bukas pa at Magino pero medyo bastos. Thanks, Daisyland. Just to ikana ni. Daisyland, salamat sa kanta nga Iloilo ha, ang banwa ko. Nabatian ko akong dialect sa tagal na panahon. Salamat sa mag-play, Daisyland. Toto ikana ni Ilonggong Tunay. Wow. Daisyland, pwede marugas ako balik. Iloilo ang banwa ko. Thanks, Daisyland. Toto'y kanan ni itong Ilonggang Guapa na lang. Ito ka na play. Ano ba ito? Banwa, Iloilo ko, di ba? Hello, good morning, idol. Yung kasing kanta, Ligo na day. Ligo karon. Or Carmelita, Bisaya version. Kanara, sir. Idol, salamat amping kanunay. Salamat always suming naminaw ni mo, idol, taga-adlaw. Salamat yung kayo, ha, ang 0923. Paapas ka, idol, kanta, tinapa. Kana lang, idol, salamat o pag-greet ko sa akong kauban diri si Nonoy, Kuya Putoy. Kanara, idol, salamat always suming naminaw ni mo, bisag wala mi load. Naminaw mi ni mo, idol, salamat ka nang gikan ni Lihar. So, I love you, idol. I love you too. Thank you.
Wow. Ingon ang 2880. Di ba? Ang lami daw kanon. Inig kaumag mahubog. Pulutan, sir. Ang lami kaunon kung mahubog. Ano gani ay? Ano sa ko? Hello, ingon ang Amores Compound. Good day, Sir Lan. Ang sinuka. Di ba? Ang sinuka nga pulutan. Lami kanon og balik para may masimasan ang kaubog. Kung sa lami kanon, inig ka mag-inom. Di ba? Hi, Sir Lan! Di ba? Bibingka, Sir Lan! Kay lami manggon ang bibingka. Wala imo kagutom. Thanks, Sir Lan. Di ba? Shout out din sa Leo Fishing Compound. Dudes Labrado. O si Mateo Kabingan. Pati si Rami. Thanks, Sir Lan. You're welcome. Napakano-gano. Hello, Idol! Nangimbita si Annabel Malen Pipangko sa ilang balay. Karong hapon, mga 4 to 5 p.m. Kay sad man ka sa sabay daw mo si Sir Dahay. Request kong birthday song iyang anak nga kambal. Si Ina o si Wina. Yung Kuya Abukay, si Chico. Uy, sa putik man to ilang balay no? Sa kurik ko. Layo mo. Yang anak ng kambal si Ina o si Wina. Wow, I'm sad, Ina o Wina. Iloko. Di na may mga naoy, kanang padali na lang mi. May mama. Bala ka, sir. Bala ka, di ka mari. Bala ka, di ka kakaon. Bala. Hindi ka padala. Di ba? Bala. Bahala ka, sir. Di ba? Di ba? Hello, Madam Landing. Haman is Monday sa imo. Especially kita lang, Marinero FM Tuning. Pa-shout out ko sa Alabat and Ismail family. Always remain nakatutok sa imong programa. Salamat o. Umaga hanggang gabi. Pa-request ang og song, Are You Okay, Budut? Salamat, Marino FM. Sisid na. Ingo si Jai ng Basilan. Hello ko rin, Madam Lando. Ang lamig kanon, hindi ko magtagay. Sinugbang isda. Kay maodyo na ang atong gipangita. Di ba? Wow. Ay, good day, Sir Lando. Pasat mi diri sa Isabela Water District, Kanindo, sa kitik-kitik ni Madam Lando. Parequest niyo kanta, sir, ni Freddy Aguilar. Mindanao. Di ba? Wow. Di ba? Mindanao. Kay nag-LBM na ang Mindanao. Hello! Di ba? Ito na i-play na request. Pagpagka naman, Regine. Merry Christmas. Ito ang Tunog Marino live broadcasting from ZSCMST Campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisina. Dan soy bayaan ko ikaw. Hala, sa Pelram Drive, ilang balay, idol, di ba? Agi lang ka diri sa GNG ka mo, di ba? Lagi na sa Agente Loreng, kay mato man po si Madam, no, di ba? Kay naadaw dalayang bana, Johnny Walker. Uy, si Johnny, ayaw palakta, ha? Galako-lakaw din aro kay Johnny Walker, man, di ba? Ginawa ko na sa ako rin ko. Ay, gusto kaya Mel Abukay si Teko. Wow, good morning sa Lando. Pwede mag-request ng kanta. Just give me a reason. Pati God give me you. Sana Saka at saka Destiny. Kana lang, Sir Lan. Salamat. Pag umanog inom, Sir Lan, sa ilami na pag magtagay, sa ilami kanon, ang balot nga 18, sir. Kay basta makainom, ganado na kayo mo, sup-sup, sir. Sup-sup sa tanang mo gawas ang sabaw sa balot, sir. Di ba? Wow, di ba? Hay, ang lami kanon. Ang lami kanon ang dukot, labi nagparisan og halang-halang nga karning manok coming from Leto Luna, Maluong Basila, no?
Ang lami kanon manok dagay ang sabaw nga manok o kanon nga bugnaw, di ba? Oh. Gikan ni Konsehal Omar Isol diha sa Basilan. Wow! Ginoo ko konsehal. Oh. May pa konsehal aminaos kapitan wala jud. Ginoo ko ana sa koreka. Hi, hello Fernando. Good day and maayong ang maayong kanon manok dagay sinabaw na ay kamunggay pawala sang over pakigreet ko sa ako ang apo si Binchoy ug si Chuchay pa-request ko og song Sirlan Hot Mama Buhay Sundalo from Nanay Melda sa Southcombe Village. Salamat Sirlan, God bless and stay safe. O diba? Oh, siyempre, ana. Ang ato'y katulong set sa tong kapalaran karong adlaw. Pak, ganun. Few inches later. Wow. Sa, Oh! Diba? Sa Sagittarius. Hoy, sa mga Sagittarius, no? Imo jong i-check out karon ang mga posibilidad sa romance karong adlaw. Wow! O kanay mga chances karon ang mga single nga Sagittarius, na mga single. May chance karon nga nakay date karong adlaw. O mga singles nga Sagittarius. Kato mga kuano, mga minyo pagpuyo mo eh. Pero dapat mga single ka na kig date karon dapat responsable jud ka. Sa paghimo og sa paghimo og relasyon o sa pakikipagrelasyon. Ha? So ayaw jud ka dili ka maka-display mga insecurity karon. Labi na sa mga pasabi mong desisyon. Ayaw jud ka ng mga insecurity. Di ba? Sa imong loved ones. I-try nimo i-share nimo karon ang mga deepest nga kahadlo karon with your partner as well. Unsa na siya? Unsa imong i-share dito? Basta ayaw jud kang insecure, di ba? Di ba? Tama. Kay walay tambal sa insecure, di ba? Nasa dito ka ato ka sa sisils ato ka sa wala jud mga anay insecure nga capsule wala jud in town, so wala jud makuha na siya. Ayan jud bang kuano, di ba? Sa karira trabaho nimo karon Sagittarius, sa mga professional nga Sagittarius, naka mga kuano mga spotlight karon. Wow, muraga show. Spotlight for the last few days. Di ba? So karong adlaw labat anong ka ha? Bantay jud ka. Magbantay karon. Labi na sa imong workplace karong adlaw. You have to be guarded in your workplace karong adlaw. So mas mayo pa dili ka kadto makigsulti, makigpag-communicate karon too much sa mga bag-ong tao karon sa inyong office. So ayaw jud ka. Okay? Wa ka balog di na sa mga kasaligan, di ba? Pag kuha na sila mga mukhang birhen. Pero Ginoo ko di na dayto siya ko, di ba? Ha? So ayaw ka magpag-istorya sa mga bagong hired o bagong tao sa inyong office karon. Di ba? Kay di ba kay kana mga slight lang dili kayo nga slight defect. Di ba? This slight defect. Manay mga quickly escalate. Di ba? Manay makakuang gano. Ayaw jud Sagittarius. Patuo Sagittarius kay Ginoo ko magmahay jud ka di ka mo to bahala roy ka. Sa imong kuan Sagittarius, sa imong panglawas kay Sagittarius, ay mag-turn out karon sa mga kuan to be a great trainer ka karong adlaw, di ba? So i-try jud nimo imong ma-achieve nimo imong higher objectives karon ug sa imong mga plano sa imong panglawas. Imong plano karon. Bisa pag nag-start ka sa gymnasium, di ba? Nag-start ka so dapat ma-achieve nimo ang higher nimong objectives nimo karon. Kay ug wala ka dili ko ka sa imong lawas, mag-amping sa imong lawas karon for a long time. Mag-start na po ka karon karong adlaw kung imo nang gibayaan kung ka siya. Remember nga good health is the primary. English na po Ginoo ko. Good health is the primary asset in your life. Asset. Di Ginoo ko basta ako dito ko batay sa kata dito ko mag-asset sa kuyaw na mag-asset kuyaw. Bala na ka basta Sagittarius ikaw jud dahil sa good health is the primary asset. Bala ka Sagittarius mag-asset ka bala ko
Basta ako dito ko mag-asset kay kuyaw yun nga. Di ba na? Basta ako wag magsusunod ng kuanan, magsusunod ng mga bisyo-bisyo ha. Kuyaw ka ng mga asset uy, di ba? Oo. Wow, imong sorte ko numero ko sekretaryo 5 11 29 o 39 pagpako, di ba? Oo. Capricorn. Sa gugma Capricorn, imo karong makuan karon, imo jurong ma-feel karon. Imo dun ma-feel out karon. Oh, feel out of contact. Imong gibati karon nga you're out of contact karon sa mga with reality. Oh, kay medyo ang karon ang bulan ug ang Neptune karon. Nag-square sila karon. Oh, di ba? Nagdula sila og patentero. Square man na, di ba? Ang bulan ug ang planeta karon, di ba? Capricorn, bante-bante jud ka. So kini sila nag-indicate pa ni sila nga ikaw karon medyo kuan karon sa Ginoo ko. Proclivity karon. Proclivity karon for falling in love at first sight karong adlaw. Di ba? Bante-bante jud ka sa di ba? Proclivity, di ba? Di ba? Ginoo ko. Kanta ba ni ko ano? Moto iya mga ko sa onda? Proclivity na. Moto ko espiritu ko. Proclivity na. Bate juga sa kuan na kay kuan ka at love at first sight, falling in love daw karon at first sight bitawan na sa Bate ka Capricorn na. Ingat, di ba? Kayo makita ni sa kayo going to parties ka? Unsa imong unsa mga party, LDP, PDL, unsa level bahala ka unsa nga party mo nga tuan, bahala ro ka umilabot nimo, di ba? Og mga social gatherings, love at first sight, Capricorn, di ba? Nasa karon, sa imong karera og trabaho karon Capricorn, sa imong karera karon, ang imong mga actions karon medyo nag-characterize karon, by indecision. Dili ka maayong desisyon karon. Pero karon karong orasan, now is the time nga imong i-take nimo ang imong initiative. Di ba? Di ba? Initiative da. Uy, Ginoo ko unsa man di man bugnaw, dili bugnaw diri. Initiative, di ba? Imong inisyatiba nga bisag ang inisyatiba kanang sa mga nga di ba kanang imong buratom sa kulang gisugo buhaton nimo kanang unsay kuan nimo di na kaangay mandaran di ba Capricorn batay jo ako and syempre imo nang paghumnon karon kanang imong mga mindset once and for all unsa may imo pangunahuna karon nga medyo dautan unsa man na imo na nang wala on karon unsa na siya Okay, ingat-ingat lang. So, maningon nga, unsa may mong desisyon, what is your decision, whatever your decision will make, you make will be, the one for your future. Imong future. Bantay ka Capricorn ha. So don't worry Capricorn. You still magkakita ka buwag trabaho. Diba? You should still get a job. O siyempre na po sabi financial guidance from someone na medyo close ni mo. Ay, Ginoo ko. Kaya maghatag na siya kanang advice ni mo, maghatag na siya sa a good sound advice. So dapat ikaw Capricorn magdala sa ka og microphone og speaker kay sound advice kung wala ni sound Ginoo ko sa imo panglawas sa imsog karon Capricorn ay magpatay ka sa imong diet sa mga pagkaon kapatid sa imong diet karon particular sa eat first thing in the morning dapat mukhaon jud ka muna usay na ba kita no di ta mamahaw magkape magatas lang ta kayo kay di way ka na mukhaon pero importante ang importante do nato dili si Capricorn dili kitang tanan importante jud ang breakfast dapat mukhaon jud ta di ba dako kay diya kan tabaho mag-digest sa mga nutrients at ang mga nutrients sa atong gikaon sa diya sa siya dapat mukhaon jud ta dito tinungod na siya ako gani mukaon sa una dito ko mukaon
Oh, kay di mo ko tigluto, kapoy man sig ano, di mo ko. Pero mo nanguan na ko sa value of kuan eating early in the morning breakfast, no di ba na siya correct oh. Oh, so ayaw ka kaon po sa mga junk foods ha, kay medyo magkadaot na sa mga panic. Oh, na sa labi na sa mga restaurant, imo jud kano ha, dapat ana sa dapat pilion jud nimo. Oh, kapriko na minaw ka wala. Bala ka, goodbye. Ang imong swerte nga numero karon Capricorn is 4, 21, 33 o 47. Wow, Aquarius. Aquarius, ayaw lang kagka-panic. Just a panic Monday. Di ba nasa di ba? Oh, ay lang kagka-panic kung dili ka makakuan karon, dili ka mabutang sa 2 and 2 together karong adlaw. Oh. Okay, medyo dili mo kapot ang 2 and 2 together. Oh, turang adlaw. Oh, di ba? Pero don't worry kung unsa man imong kasaypanan, it is not your fault. Aquarius. Patay ha. So ang imong now nagkaroon nag-operate karon. And syempre, and a far more intuitive, di ba? Wow, intuitive, di ba? So dito ko madako ang puro langgam ni sa intuitive, di ba? Langgam na sa intuitive na siya. Syempre sa imong creative degree. Di ba? Oy, Ginoo ko, creative degree, ganun, ay, Ginoo ko, si Aquarius, oy. Pagkaon na sa kan, oy, yung si kaon sa, di mo makaon na mong kuan, kung di mo kaon, creative degree, pedigree man ito, pedigree man ito. Di ba, creative degree ka which might come into, in handy on your date this evening. Nakay-date ka nung gabi, bantay-bantay ka, di ba, Wow, si Aquarius. Sa imong karira karon, sa imong karira trabaho ka Aquarius. Sa imong trabahoan karon today at your work. So nay mga minor issues lang. At least minor, dili major, colonel dili colonel, general o corporal, di ba? Minor lang, di ba? Di ba? Minor issues karon nga mayon sa imong work from your working in peace. Di ba? Na ba ha? So nagkinahanglan jud ka Aquarius og pasensya karon, patience karon, particularly nga if you're still working with your subordinate. Patay ka. So ayaw di tugot nga na imong mood karon mag-get the best of you kana imong mood nga medyo ano sa. So ingat lang. Di ba? Sa imong panglaw sa imsog karon Aquarius, ay Ginoo ko na ma-confronted ka with a trauma karon. Traumatic experience karon Aquarius. Bantay jud ka nga significant sa impact sa imong well-being karon. Di ba? Ngano mga trauma man ka Aquarius? Ako dito ko ma-trauma nakay gibuhat nga mga Dito to yan. tinuod na ako di ba? Ma-trauma jud ka, mana to stop being too kanang kapoy, too tired, tired ba? Ginoo ko si Aquarius, di ka ba tired ba? Kanang gamiton niyo panglaba, tired, sa tired bar o tired powder, di ba? So try mo ma-relieve imong kagulingon from the work stress in the days ahead. Bantay-bantay na juga di ba? So mga Aquarians, people keep in this imong momentum karon sa imong reserve for a good rebound. Anak sa correct. Thank you. Wow, di ba nasa correct di ba? Ang imong swerte ka numero karon. Ang imong swerte ka numero karon Aquarius is 5, 9, 21, 32. Pisces. Natingala ko kay nagtanaw ko sa text ni Kuya Melba nga nagdala iyang bana kas gawas og Johnny Walker, nahubog naman ng kuno dito. Pag kainom nahubog naman ko Ginoo ko na sa You see. Ang easy lang di ay pas mo kay wala pa na sa correct Oy Pisces, sa imong gugma Pisces, tungod sa mga pressure karong adlaw Pisces, diba? So by some mga alternative influences, diba? Sama sa alternative learning, alternative mga tambal, alternative, diba? Tungod sa mga alternative influences karon, imo makita karon nga medyo lisod, it is lisod to commit
lisod kayo, mag-commit ka. Commit a quiet enough attention karon. As would you like to your companion, sa imong companion. Bantay na ka. Pisces, ha? So, Pisces, ikaw, na dapat mo express ka. Mo express ka sa imong feelings karon sa imong companion karon. Unsa kansa. So, imo dyan na ikaw, kay na, gugmang ka buto-buto na, Pisces. So, kung makita sa imong partner karon nga medyo far more accommodating than you anticipated. O gano ka, diba? Dapat imo dyan lang, kung sa imong gibati, imo dyan lang ibutyag, ilamba, ibunal, pak, itira tuy. Diba na sa, diba na sa correct, ayaw po, kay grabe naman na sa, kanang, sa imong karira, sa imong karira o sa imong trabaho karon, Pisces, mag-excel juga tungo sa imong pagka self-discipline, disiplinado ka nga pagkatao karon, Pisces. O sa imong effort, diba na so, wow, social self-discipline and effort karon, diba? So employment obligasyon nimo, Pisces, karon will now consume sa mga majority of your time. Wow, bungga man imong karira karon, Pisces. Diba? So extra effort on the other hand, kay kay extra rewards nga syempre mubalik nimo. Mami na sa discipline, effort pa ka, kung may hard working pa ka, syempre na dyan ay mga extra rewards. So you'll come to the right place. So it is now important. So kung adlawan nito, importante nga you stay on the track. You stay on track. Diba? Asa ka sa dump truck o pole truck, unsa, bala ka diyan. Bala ka, basta mag-stay daw on track. Nasa korek. Sa imong panglawas og himsog karon, Pisces. Pisces, basta na minimal lang, but minimal lagi, pero chronic health issues karon. Nga mo na magdala kanimo og gored karong adlaw karon. Murag magulanon ka tungod aning chronic health karon, ha. Bantay Pisces, ha. So dapat use kag mga unsa nang mga natural nga treatments, di ba? Bantay Pisces, ha. Okay, if you do so on routine ng mga basis na. So nadyo kay mga imong naandan ba? So nadyo kay mga positive outcomes na sa Pisces. Ayun sa Pisces, ha. So avoid lang mga saturated fats. Di ba? Saturated, di ba? Di ba? Di ba? Ayaw juga, ha? Di ba? Kaya nga naman, magkuha na siya. Mga surfats, kaya magkakuha na, contribute na mo fitness, tension. Ayaw juga mga, pwede pa ka mo choose o mga comprehensive approach to therapy. Pwede, ha? Comprehensive approach on meditation, yoga, siyempre, mo na di pinaka-beneficial right now. Pray, nya exercise po dyan, di ba? Himong swerte nga naman yung karoon, Pisces, is 7, 11, 29, 29. So, manato, itong kapla na karong adlawan, November 15, 2021, sa atong horoscope. Dila tambal o gisa pwedeng gamiton sa tambal sa mga nga sakit. If Dr. persists insult your symptoms, get your card, your cash, and transaction slip. Thank you for banking with us. 8 a.m. is not available. Please proceed to other 8 a.m. Di ba na? Ida lang ang 0905-383-9975 o ilang landline 991-9068. Open na ang barcode. Check collected by, di ba? So ang barcode sa Buanga, barcode Paseo, open na dyan na siya. Correct. Pagpagkamagan. Wow. Diba? Nasa correct Hello, good morning, Sir Lando. Sir, bulalo. Kanang ini magtagay daw, bulalo. Para mawala ang hubog from Conrad. TY Sir Lance. Diba? Ingon sa 4658. Diba? Dahil sila, pag kumanag tagay, lami ka nun. Ang sitsaron kay mag-crack-crack. Mag-crack-crack kung imong kagaton. Magsinaw pa imong bibig. Totoy ka na ni. Salamat na sila sa Banwa ko. Gen Matan, Iloilo. Wow. Diba na sa ala. Diba na alala? Ato lang i-play lang mga request. Wakpak ganun. Merry Christmas. Regine. 106.7
Marina News FM. Season na. Kalimutan, Heart to Heart Talk with Papa Jones. Diba? Pake, lamig yung kayo, no? Hey! Oh, diba, nasa, wow! Oh, diba, kaya sa, nasa, nag-text na ko, diba, wow, nidaog sa tong text, wait, Merry Christmas, diba, ang nidaog, diba, nasa, jig, diba, nasa, Wah, bunga, oy, wow, ingon si Kuya Mel Abogaz Idol, madayon ba daw mo unya ingon si Annabelle, di ba? Madayon. Hapiton na. Hapiton mo na mo sa kuwan, di ba? Hapiton na mo sa ZNG, di ba? Di ba? Madayon mi Kuya Mel. Wow! 991-802570. Wow! Congratulations! Happy lang, di ba? Pagpag ng gano'n, di ba? Siyempre, kabalo ko, ang inyong ipaabot, ani-ana, siyempre, karoon ang atong wow, nag-break mo, di ba? Ha? Ang inyong swerte, mga na Maskanan Express, Hamjay Teresa, Santos Market, di ba? Sa Manas Machoy, di ba? Ang nasisip sa kausa sa Dacon Village Home Subdivision, Ricodo. Swerte, meron. Pwede mo 439, di ba? 439, di ba? Og 654. Di ba? Nasa correct. Pwede po og 33. 3. I-rumble na 333 og target. Di ba? Nasa correct. Di ba? Nasa alala. Ingat lang. Good luck sa itong mga kuwan. Pakpak ganun. Siyempre. Manamilit na po. Manamilit na po ninyo yung taon. Ako na po lang sa baan. Kaya manamilit ka na sa oras yung taon. Dagan salamat. Siyempre, magpasalamat sa among college president, Dr. Jaime Jalon. Sir, God bless you po. Siyempre sa Board of Trustees and the GSMC family. Di ba? Siyempre. Magpasalamat ko. Siyempre, sa among broadcast operation supervisor, walain si Mr. Reynalyn Tidahay. Di ba? Siyempre, among station manager, walain si Engineer April Vincent Lapina. Di ba? Sir, share sa imong wana. Engineer, para print-print nyo na to ba? Share po diyan, gara po ka. Share lang sa kung kuhan po GCash 0935-907-1856. Sige pang liki, bantay lang joke ka. Siyempre, ang among broadcast, Snake Nations, wala si Elio Teotulio II. Siyempre, si Mr. Ruben Pajado. Diba? Salamat na ito. So, kaning iba sa sulugoon, ay lang iti pagkatawan sa kanginan, tigitig sa wanangan, wailain, sila nung Bisaya lang sa akong programang Katupngan, pwede malabuan, ang gitig-gitig, pasiaw ni Landong Bisaya. Siyempre, di lang dyan na sa sikat nga istasyon, karong panahon na, ang 106.7 Marino News FM.